katong ubang mga nasod. Kuha na kaya murag diri sa Pilipinas kulag ko ba? Ulag gamit. Wala. Ako ang lamig ko na alam mo gumata katong invisible ba? Mga invisible na mga Ang mga sakyan hindi makita gusto mga tao. Ay, asa di si LM ron kay baler bang hulat mo? Nako dire. Murag mo to akong dire ba mong sabot nga magulat. Tay believe ko niya ron kay natumad jud among pangantoy na mo na presidente gud siya. Believe ko akong amigo jud. LM. Oy LM, Oy, musta naman? okay kayo? Pisa. Tay grabe na kayo mo. Pisbam. Na. Tay grabe na kayo mong kuno no. Ay, unsa? Nana ko din presidente na sa US. Hang lang kung pisap ko ang mga panot malak anak ba nyani na arbitra sa Pilipinas. Patay no? Musta naman diri sa Pilipinas? Ay okay ra Japan nila no. Kita ka sa atong Pilipinas no. Sada kay view. Hmm. Wala Japan mausap. May okay kuning kuan ako dahil sa matar. Ako na presidente ko diri sa US? US. Oh. Ikaw baka na kaan nato ning ato ang Pero okay ra kay nang dili ko presidente kay wala mo ko gadali pod. nabalitaan ako ba yung gabihang pagpangura ko diri sa Pilipinas sa gubot na kayo. Amukan mo gina kung ingon nimo di ba kay tawagan man ka nako to na. Oh, Nga grabe na kayo ba nga sitwasyon diri sa Pilipinas nga kurakot kayo na. matar. Yeah. Hindi na maayo ning Ya kumusta man ka sa US yung pagka presidente do? okay kay dikta okay kayo na natuman ang ako ang mga panaad ba? Ang panaan di mo na to man ha? Oh, natuman ang mga panaad kana mga tao dikto. Limpyo na kayo, peaceful na kayo ng mga tao. Peaceful na kayo. Oh, Puti okay kayo nya katong isaan na nimo nga nakahimo nakakuan invisible nga kuan. Airplane og jeplane. unsa man di ay pro unya sa nato nakunan kanang Puti no? lain na kuha ba kanang presidente diri sa Pilipinas. Oh. Bali naman kay pagpangurakot sa Ay. Sa umay nana mo guna LM. saon man ang trabaho. Pero ako ra gunane kay kung presidente ko, dire, tabangay ra po ko kay na presidente na ako sa US. Na matay pa na isa to imong hanya mo na presidente ko sa Amerika. Saan ta nakalimot ko? Ay kaya nalimot ka? Oh, pero Kuwanto siya ning invisible nga jeplane o katong sugay mo ka ba? helicopter. Ay katong passenger jet? Fighter jet. Fighter jet. Fighter jet. Mo to nya na kuwanto nimo mo to kung ikuan nimo kay Helicopter o ambulansya, pulis. tagadira. Tangi tigira. Oh, Na ya naman kay barko to ko mamo kadakan ang tabok na. kana. Oh, tudo kay putom abot kay laylay biyahe kaya. Nya okay ra ba nimo nga bisag wala pa ko na presidente nya? Okay ra kay Kana. ako na ihatag nimo kay kita maggubat ko na dire kuno tas laing kuan. Kita na kay kaprotekta ba sa imo ba? Ay mati biliba kay ko nimo. Elem mo nung kada amigo. Atay di. Tingala po ko nimo asa mo sakyanan ra mga bodyguard. Asa ang bodyguard mo? Bodyguard kay kabalo usa ka principal ning kuan Pilipinas. Amatay saludo kay ko nimo jud no. Oh, saludo ko ni mga Salig ra ka sa Pilipinas mga tawo ba nga mga bodyguard ako rang gibilin din sa kuan. US kong pag-kuyo pa sa dire na ilato mo sa mga tao na mga Matay. kuan man yung mga tao dire. pag-ubang mga presidente sakto mag bodyguard, sakto sakyanan. Ako wala ko. Ikaw wala, no? Wala ko Simple ra kayo, inasara ra kay ka, magkakawala ka. Sa presidente ko sa kuan, dili ko makusop. Tay grabiha kay no. Kung kuan ko, sang kung dili nakakatuol kayo ang pediga nananaon ka dikto. Sakto na magibuhat ako LM. Mo gani. Muhatag ka na ako og kuan kay inig sa Copon des Pilipinas. Matik na, maprotektahan ako ning dire sa Negros Oriental. Oh. Maprotektahan. Mo na katong natuang gituman ko tong imuhang gipangayo diri nako. Mong na Ito mo invisible. sorry biha kay murag natugitugay tong mga invisible na kuan kay ako Okay. eksperimentuhan pa biya nako to. Wala, okay ra na ako LM, may kabalaka na. Way problema na ako na. Ang importante, naa na jud siya. Nya ako na ikuan. Nya di ba ka mukuan na asa na ron? Kasi may excited ka ba? Ay na. Ha? Excited na kay ko. Sama na ko yung kita nimo? Oh, Mga kabalo na diri ng invisible. na. Na. Sige, pakita ko bigi. Na. Excited na kay ko. Sige, ready na ka? Oh. 1, 2, 3. Draw. Oh! Mona! Grabe! Puti grabe yun, invisible oy! Oh, tama sa may kidulti na mo sa akong regalo. Grabe yun, kay high-tech yun dahil sa US doon, no? Nga na. Inanag, purma ng mga invisible dito. Lahat na purma. Kanindot ana. Nakanindot anang kuana kay dili ka makita nga na kay armas. Kay invisible man siya. Mau ganyan no, sunang ka na katsada kay mga purma. Bisig ganun. Sanag purma pod. Oh, kana siya pre mo na private kuan mo. Ano siya? Oh.
kay dili makakita ng mga tao ana. No, siya nagpurma po. Kanya ako yatag mo nang kanana passcode. Passcode, unsa may passcode na? Kanang inig palakpak rin mo balik sa kawala, di mo balik ko siya ka. Ay, mote mo ni inana ra plakpak jong. Ano rin mo? Mo na siya. Kinang na mo ka sa sa kamot. Kaya nakakuha man ako na niyatag nimo. Matay ugar ba akong kamot? Okay ra na, Okay ra okay ra na, na. Tay, okay ra, Mr. President. Okay ra. Oh, Mr. President. Mr. Ay, LM, mo ko matay libaw ni mo? Tawag na ko. Mo na niya. Oh. Okay. Wow. Try ko no, try. Tarayan ako na ma. Try pawala. Legit ko na siya. Try pawala ko no. Okay. Ala, Okay guys ah. nanuwala oh. Okay na. Te grabe kayo. Ya, ipabalik. Ako babalik. Ipabalik. Oo. Amatay. Legit ko dai. Legit kayo mong kuan. Mo na ako igal. Te grabe ako ni mga high-tech na sa US ko do. Pero katong visible na tawo pa maulay-ulay sa to siya. Katong giingo nga mo ninja nga. Ninja din natay. visible ba? Oh, Nya. pwede na Japon na layer to kay kuan man. Para kana okay na na. Okay na kay pon manigrador ta ba kay ni sa kopon sa Pilipinas di. Ang presidente makulang-kulang di ari sa mga ano nako. Nako ipakita mo ni presidente. Langan. Sunang kana di makita. Di makita. Nya, Di na matabang. dili na ako magdugay kay ako. Limitado na ako pag anay diri sa Pilipinas. Sige, salamat kay LM. Sige mo ra. Ikaw mo invisible pag mo dito dili ra. Buko na ako mo gamit ako teleport. Teleport. Mo teleport. Tay grabe kayo no high-tech na ko kay sa US. Kani mo teleport ko ron direct daw up to US. Sa US? Oh. Matay. Sige. Basta mo teleport ako. Sige, LM. Sige.